Hi guys. Ini nagluto po guys. Material ng taga-pritada. Init pa kayo. Pag kuha na aksyon o bukal ani. Sagwa mo ng utana. Ang mga ingredients ani guys. Pero isa na dyan katuig wala po kaluto ani. Sige na lang may kuha na ani. Pinauga. Pinirito. Kini siya. Patatas na siya. Sagwa mo ng utana. Carrots. So, beans na siya. Itong green. Unsa na siya. Tawagan na. Green peas. And then, karne sa baboy. Depende kung sa inyong karne manok ba na. Tangan o gamay harina. Para maglapot siya. Pareho kalapot sa inyong gugma nga gibati sa batag usa. Diba? Lapot. So, ito ang ilawan guys. Yung na po, ipakita pong now. Balo naman mo sa po ang tingog. Isayang kulot. Pagaw-pagaw. So, talikod magunta sa suga. As in, pertid yung kuha na. Ito na ang mo kaon o ni birig na. Si Bimbol Roko. Ibot na siyang pinggan. O diba? Una-una paghukad. Dali na mo mga senyorito. Nakaluto na inyong amo. Diba? Senyorito. Mga senyorita, nakaluto na inyong amo. O diba? Bimbol Roko na. Saad diri sa amo ang purok. Kaon na daw siya. Anong masabi mo, Bimbol Roko? Blurred man kas kamera. Talikod ka. Kasi nagtuo ka, wala na bayad. Bayaran ni mo na ha. Ang sandok, tagkuan na. Kung iyon ta ka. Tag 50 pesos. Okay guys. Tama na guys. Kay una-una na. Basing burot niro nila. Basta kansihan ako. Okay. That's all for today. But before that, don't forget to subscribe my YouTube channel. Bisayang Kulot. Thank you for watching. God bless.